lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mos balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo yung kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Sa way igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway lamig ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason.
Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagagbahog ba maura na? Nabikil dayon ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Igo na day, basin na puog nga matay. Igo ng pagpaantos mo, isa kitang hingdughan ko. Pagkahapos, daw dili ko na maantos. Kalipay ba magsud ko? Lumabak ko ako inta. Please love me, dear, please love me. I need your kiss and loving care. Bastos ka! Balik na day, ang daliling mga Nagkahapdos Hoy! Hapdos ba ang gibate? daw Good morning, maing udto, maing hapon, maing gabi. Kung sa mga oras na minaw karon na nagtanaw. Hello! magsud ko. Mostamos mi amigos, mi amiga. Lumabak ko ako inta. Mosta Montanan? Please love me, dear. Oy, tubagsat mo. Ano na po ng programa Pampawala sa Kalaay? Bawal politika, puros lang yun pakatawa. Pawala sa Kaguol, sa Kamingaw, sa mga naminaw sa abroad, mo doon ilang pawala sa Kalaayog, Kamingaw, silang mga relatives. Kamusta nga nas Pilipinas? Kumusta po ninyo na inyong mga relatives na nasa kuan, nasa gawas? Ay lang po mo nga na mo mangumusta kung magpadala mangayo mo og sapato, sinina og uban pa. Mangumusta lang mo, okay ra ka diha, okay ra mong trabaho. O ana ra na rin kuan kanang kuan ba kanang kailangan di kog sapatos ba? O mismo inyong mga silingan o inyong mga kauban des balay doon. Nadahigo Kumusta inyong mga kuan dia? Inyong mga kauban sa balay kay basi naghilom-hilom ra na pero ako nanaday dako kayong ginabit-bit nga problema. So istorya po, istorya pag may time. paano Sa mga problematic diha. Ay na palabi, ay okay ra na. sakitan Kaya lagi na siya. Paminaw ani nga programa para malingaw ka tapos kumbati na san ay pagluya-luya. ko Ito na po ating letter for today.
ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, Bito, Bito. Ay, before tamang istorya o kuan, before ta mga tawa, kadyod lang seryoso sa kadyod lang ha. Dili ta basta-basta nga ato rang i-take for granted kanang taas ta perminti og BP ha. Seryoso sa bitinod, wa ko nagbinuang seryoso ta. Nay mga tao nga perminti taas ang BP. Taas perminting blood pressure. Ang kasagara ra ba mga in denial kana mo indi nga okay ra man ko, wala man ko gibati. Sa ko, tambok? Di man ko tambok, niwang man ko. Abig yun siguro ninyo no, nga ang high blood para lang nasa tambok no. Mora ba ginatong na nga adi man ko tambok, okay man ko. Dili ko high blood, ay. Purya dumdum lang taon sa akong auntie nga matag magpa-check up, taas kayong BP. Tapos mayon lang din nga, okay raman ko. Magbaklay-baklay raman ko matagbuntag. Okay raman ko, tawa man po ko. Nagniwang naman ko ron. Ayaw, gitaw ninyo na i-take for granted ka na ha. Kumuadto mo sa mga kuan, kumuadto mo sa mga health centers, barangay center, pa-check mo sa inyong mga BP. Grabe kataas. Tamoy din mo nga, wako'y gibati, okay raman ko. Ay mo kumpiyansa. Ang tawag sa inyo, mura mong mga walking time bomb, ha? Walking time bomb ang tawag ninyo. Ayaw ta ninyo na i-take for granted, mga madam, mga sir. Meaning to say, na problema, ana. Again, akong utrohon, dili sa ingon nga ang mga tambok ray taas og blood pressure. Pati pod, mga niwang. Daghan diya niwang, pero grabe ang kolesterol. Wala ko nagbinu, ang tinuod ba ni? Pura dumdum lang sa akong auntie nga ni Panaw na simba ko. Wala na, grabe na, ni taas ng BP. May panahon nga emosyonal na, sus grabe na gidi ay. Pagkabuntag, gawa na, giatake na. Ay mo kumpiyansa mga langga. Kamuyong galing kag taas og BP, meaning to say, nahago ka na imuhang kasing-kasing sa pagbumba. Kaya na something, it's either sa imong ugat, ang agianan sa dugo o mismo imong dugo na problema kay grabe nagkolesterol. Lapot na baka na imong dugo o ang imong mga kaugatan grabe na naghanay nag-aliana. Ayaw kumpiyansa. Nanay, mga bossing, boss. Ayaw mo kumpiyansa una-una napamoy mga pamilya. Mo nang dipinsay yung kaugalingon. Sa mga high blood o katunay mga taas na mga kolesterol, magdipinsa perminti og Asigo Plus Herbal Capsule. Ang Asigo Plus Herbal Capsule, epektibo ni siya sa mga heartburns, stomach ulcer, high blood pressure, high cholesterol, gout, constipation, allergy, smallpox, food poisoning.
Ang Ashigo Plus adunay sagol nga ashitaba. Nakadungog na ba mo ng ashitaba? Kaning ashitaba mo kini ang mga sikreto diya sa Japan. Usa kini siya ka herbal nga dugay ng ginahimong tambal sa mga Hapon. Makabu sa inyong immune system kay aduna kini antioxidant o immune boosting compounds. Makareduce kini siya sa inflammation. Gwapo ni siya sa dagan sa imong mga tiyan kay may ni siya sa digestion kay aduna kini siya dietary fiber. Ug ang ashitaba adunay good source sa potassium ug ubang minerals na makatabang makaregulate sa imong blood pressure. Mo nang makareduce kini siya sa risgo sa heart disease. Iyang ipalapsaw ang imong lawot na puno na kay sa kolesterol nga dugo, iyan ang hinluan nga medyo mulapsaw. Tapos ang mga kaugatan, iya ka nang ipaluag nga para mudako ang bangag, para makadaloy og sakto imong dugo, para mo normal ang imong blood pressure. Maunay nakalami sa ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa, tistingin na. O tilawin ninyo, palit na mo aning Ashigo Plus Herbal Capsule o Herbal Coffee nga makita sa inyong mga suking parmasya o sa radio station na inyong gipaminawan karon. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Available ni siya sa radio station na inyong ipaminawan karon sa Nasipit, Agusan del Norte, Radio Servicio 94.3 FM. Sa Butuan City, sa Radio Katribo Philippines 106.9. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Sa Plaridel ug Aluran, sa 97.1 Mix FM Plaridel ug 92.5 Mix FM Aluran. O sa 100.7 Tambuli Infinite Radio, Kidapawan City. Ngayong adlaw ganimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. O sa tanan na enroll sa imong Bitok-Bitok University. Usa ko sa mga nagpa-enroll. Oy. Mayo. Bitaw, itago lang ko sa pangalang si Nice. Og tana matagaan ko nimog kahayag sa akong sitwasyon karon. Sayo ko ni sulod sa salag sa kaminyoon. Kay naburusan ko sa akong boyfriend nga bana na nako karon nga itago nato sa pangalang si Rogelio. Tinuod yun na lang giingon. Kaning gugma may lang ni sa sugod. Pero diri gyud daw mo gawas ang pagkalalaki sa imong mabana kung naa na kay kaugalingong pamilya. Sa diyang naminyo mi og nag-uban mi, dito na nako nakita nga medyo dimalas man day ko ani akong bana nga si Rogelio.
Nausa man din ni. Uy nga. Puro na naman data hapit na no? Notice of disconnection naman na itong tubig o kuryente. Ay, naudsa ba niyo ay? Nausawa man ako ni. Nga kulang naman gini akong sweldo. Maopay, medyo wa pamihalin karon. So wala ko'y komisyon. Pangita na kong trabaho lain dito ay kanang dili ingon nga magbase lang sa komisyon. Kanabang trabaho ba nga bahalag wa kay sales pero naa kay sweldo nga dako. Kay unsa man imong gisudlan nga allowance naman na. Tapos kung unyag way kita pre ana way na malit. Sa nooy kayo. Kay kung porma restaurant, tanawa yung porma nimo, murag yung kag dato, pero mura ra. Pero tanawa, sus, wa kay tay halot, buro maputlang yung tagtubig kurinti ani. O sa mas maayo kung manarbaho day ka. Labo bitog dako kay ka imong lawas dako kayo di ka manarbaho. Oy. Ayo pagkuan dia ha, basi nakalimot nga kakaning balay nga atong gipuy-an, ilang mama ba yan eh? Kung namatay na akong mama ug papa di na siya balay nga gibilin, so meaning to si ako ning balay. Unyag pahawaon ta kabe. Oy, naunsa man ka? Ako naman ning balay, so mo nang imo na ang tubig ug kuryente. Ang ako manggod, mas may manggutong nga mangita po kag trabaho. Nga para pod makadugang-dugang makatabang-tabang. Ah, ayo ko presyura. Mangita lang kong trabaho lagi. Pero at least malipay ka nga wa na ta nagrenta og balay kay kabalay ni mama. Imo tubig kuryente pangitag lang trabaho dito. Tapos ay ginaputling kuryente ha kay maputol na ako mga online games na ko. Kabalo biya ka nga gadula-dula ko. Napanaan ang imong online games. Kaya akong ginahatag sa imo, permitin ka magtaya-tayaan ng mga sugal-sugal anang nasa cellphone, ha? Uy, ayoko gusto-gusto lagi nga na ha. Pasigla paruhon tanong kakaroon. Pagilom diya. Ayaw ni init-initi ni akong kuan diri ha. Mga online na ako diri. Kaya usay makadaog biya ko. Mao lagi. Usahay makadaog, pero pirmi mapildi. Oy, pagilom diya, ay ni kami no si. Itong naging adlaw, nakadaog biya ko. O lagi, nakadaog ka. Sa usa ka simana, kapila ka makadaog ka usa, pero mapildi ka, ikawalo. Undangin na lang ko na nga nagod, pakita na lang ko like trabaho. Kung imo galing kong ipamugo sa ng permintiyan na imong istorya nga, manarbaho lang ko. Kung saan lang kag ipahawa ta kaning balaya ka, ayaw ko gubot-gubot ha. Ayaw ko og sulti-sulti di og manduing nga manarbaho ko ha. Hinumdumi ako ning balay. Amo ning balay ha. Pusag ikaw pangita paningkamot dia. Kaya ni magsilbi ning ani ni. Ay! Nice! Alisa diri, nice! Yes, madam. Nice. Lingkod sa take your down. Yes, ma'am. Nice. Kanang kabalo ka day. Kanang ikaw biyagi akong paborito sa tanan akong mga ahente diri day. Kay kanang may kay ka ba kanang magyud kay kamukagon makita man gyud ako sa imuha nga kanang yung hardworking yung kayo kaday. Lagi ma'am, salamat ma'am kung imo na nakita ma'am. Pero lately man good no? Kaya ang ato biyang sabot day tagaan ta ka og kanang allowance for your transportation ug uban pa. Pero kabalo ba kaday nga kailangan sa day mukuta sa kaday? Mao lagi, ma'am. Nausa man ni karon nga halos 2 ka bulan naman kawa man kita mahalini ani mong pagpamaligya sa atong mga balay day. Sa una okay man kay ka, ta karon murag ano man galisod ka na nagpamaligya.
Mao lagi ma'am oy. Di ko kabalo ma'am kung basing mahal ra kay nato mga unit ma'am oy. Bara di sila maanad ma'am nga kanang usa ka unit tulo ka buok swimming pool ma'am. Tapos katong isa ma'am ganahan ta na siya ma'am kanay swimming pool pero ngano po netong unit ma'am wala may CR. Ay, kuan mago na tuwa ka ng mga high-end ba nang atua. Pero kabalo ba ka kung makakuha sa kaana, dako man sa imong komisyon. Mao lagi ma'am oy. Na sa ma'am pod nga ang imong gabaligyan mga sika driver ma'am pod. Di ka na maka-afford dia sa imong atong mga housing lang ga. Mamaligya galing ta, you have to know your product and you have to know your market. Kapamaligya kag balay nga na mga swimming pool nga walay CR pero dito po ka sa mga conductor sa jeep. Di ba na sila mo palit? Dito ka sa mga high-end, mga kanang mga medyo alta sa syudad. Ana ba? Ka na medyo pod maka-afford yun. Mao lagi ma'am. I'm sorry to tell you, kung mahuman ng karong itong bulana, tapos di ka pong ka makahalin, day pasayluag yung ko, murag mapulihan na yung taka. Ma'am, ayaw po na anak ma'am. Kabalobya ka ma'am nga, wala pa tutoy klarong trabaho kong bana ma'am. Tapos, lisod kay ma'am, ako lang gitanan ma'am eh. Day, kabalo, makasabot man ko, day. Pero ayaw ko dramadramay, kaya ako man po ibugbugon dito sa taas. Mayingon po na itong mga ginoo dito nga, o nga nung pabili man mo na si Nice nga, wa man ay sales. Sige lang may hatag allowance pero walay sales. So saan na mag itong negosyo, day? So ay ko dramahi, day. Pasayluag yung ko, day, ha? Yes, ma'am. So I'll give you, pila na lang, mga 2 weeks na lang. Day, bisag isa lang, day. Pangitag yung pamaagi, day, nga maka-sales yung ka, day. Okay, kitty, yeah. Okay, hello. Nagdugay ilan, pero ayaw mo na kita. Makuha natin ka. Yes. Miss Nice, tama ba ako nadunggan nga pangalan? Yes, sir. Linggo sa day. Yes, sir. Ako to imong GPM, sir, about sa katong unit na balay, sir. Yeah, I don't know. Actually, day, yeah, I saw your postings sa Facebook and ganaan ko sa mga unit. Mao ba, sir? Actually, gapamalit yung ko og mga properties. And kasagara nga akong gapaliton mga dinagko yun. Kasagara pinaka-minimum mga 10 units. Uy, kinuo ko. 10 units, pero tipa-tipa yun eh. Ako mangod kay usahay akong ginapalit ang mga unit tapos akong gina-develop, then actually my real business is buy and sell. Then sometimes ang akong mga unit akong ginapa Airbnb, mga ingana nga style. Ay, sir, maayo, sir. Salamat kay sir nga ni PM ka sa ako, sir. Mao galing. And nakita man sa good nako sa mong Facebook nga murag kuan yung kay kagud kanang grabe yung kagud yung kay ka nga pagpamaligya day. Mao lagi, sir. Buhato ng tanan, sir, para mahalinan lang, sir. Mao ba? And actually day giganahan ko kay ang imo manggong profile pic sa Facebook ay sexy kayo. Sir,
Ay, lagkalain day ha. Pagtanaw mo na ako sa profile pic, murag sexy kayo ka, nakatupis. Ay, dugay naman to, sir. Mga last year to, sir, katong na-offer ang company sa Boracay, sir. Mao galing. And I find you sexy. Salamat, sir. You know what, Day? Bag-o lang yung ko nabalo. Namatay na akong asawa. Ay, sir. Sorry to hear that, sir. Mao galing. And di na ko magpalangay-langay pa. Sa tinod-anay lang. Kaanggit-anggit yun ni mo ang akong asawa. Mau ba, sir? Oo. Pare-parehagin mong ilong, murag palwa. Joke lang day. Muna pagkita na ako sa imong picture, then nakayongyog ko nga, uy, parehag dagway sa akong asawa katong bata-bata pa. Mau ba, sir? Muna insultihan tagas tinod. Muna pinakauna nga dahilan nga nung gusto ta ka makita og maila. Sir? Kabalo ka day. Gimingaw na kay ko sa akong asawa day. Sir? Pwede ba nato nga tanaw ng mga unit? Then after, let's have dinner together. Sure, sir. Mula nang mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo'y di na mapalaya. Tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung Diri na lang ko i-drop, sir. Di na ni makasulod man sakyanan mo, baklay pa ko pasulod. Wait, nice. Yes, sir. Kabalo ko nga nakaiba na. Pero kabalo ka, pwede na ako palito ng mga 5 or 6 kayo ni timong gibaligya. Sir? Dako na ganang taban, sir. Actually, sir, sa ako pang giingon ka ganina ni mo, sir. Burag hulog ng langit yung ka, sir. Kay kung wala ko ihaling karong si Manaa, sir, matanggal na ko sa trabaho. Mo ba? Ito tinor ba tayo mong giingon nga? Tapulan na mong bana o ay pulos? Sir, dili sa ingon, sir. Di man na maayo mandaot, sir, sa bana, sir. Pero grabe tapulanan niya, sir. Ay. Nagsalig ramang ko sa sir nga among gipuyan ng ilang balay. Pero wag isa'y trabaho, sir. Ako tanan, ako ang mga bayro nun sa tubig. Ako ang kuryente, ako pagimanghugas, ako pagimangluto, akong sala. Akong sala, akong dakong sala.
Bosa sir, mga moy kami Santa Maria kanunay ulay ug sa tanan mga santos. O kaninyong mga igsoon. Kajalanday. Nagadji ka naman. Abi bala mo pari ko. Kabalo ka day. Guwapa ka nga bay. Nakita ni nako imong kaanyag. Ug nakita nako nga mura grabe kayo ka mo narbahog yun. Sa ako pang gingon day. Anggid pagid mo sa akong asawa day. Od sa kay Mayo day ako nalay mo hatag og kalipay ni mo day. Sir? Pero, minyo man ko sir, kasado gyud ka sir. Ngano day? Musumbong day ka? Wa manay po angod imong bana. Tagadagag nindot nga kinabuhi day. Ugma dayon mag down payment din ko para na kay commission sa bangko. Sir? Tinuod na sir? Oo. Bayaran ako na mag down payment ko. Basta kay sigurado nga dili ko nimo pakyason. Sir? Mao naman siguro niyan tubag sa ako mga pag-ampo. Kaysa tinuod na sir, lisod yung kaya akong kinabuhi karon. Ay kabala ka day, ugma dayon. Ignan tag iya nga mag down payment kog 5 ka unit. Ang pangandoy nga makauban ka hangtod sa hangtod. Ikaw lang ang kalipay nga miabot ka gana ko inday. Sir? Dako kay akong kalipay nga ikaw gayon. Misulod sa akong kinabuhi. Pag sure that sir ba? Ako sad sir. Dako ang kalipay nga nisulod ka. Pwes kung nalipay ka nga nisulod ko na ako'y ipasulod ron. Sir? Nice. I love you. Kung kabalo lang yung kakuon sa ko kalipay. Ay kabala ka, katong 5 ka unit. Dungagan pa na kog 5 ka unit. O ang mupuyo dito atong mga unit, kitar gihapon. Basta ayaw lang yung ko pakyasa. Kagimingaw ko sa akong asawa. Ug dugay na gyud kay niwa magamit tanawa galing. Oh, tanawa. Hala sir, nangapaknit naman na sir. Mao galing murag wa na di na gyud magamit. May nalang nagbitbit kog Biramax capsule kay mo gining may taboron Bira to the max. Mao day sir. Epektibo po sir ang Biramax. At suma, tanawa. Tanawa! Ala sir no? Ganina, isa ka oras pag tumar na ko tanawa sa epektuan. Ang nagkalamian ni kay magbuntag ra ba ni. Ala sir, oy. Kung magbuntag na sir ng mga paknit man sa nato anas. Di matugkad ang akong kalipay day. Sir, salamat po sa imo sir. Tiwa ko natanggal sa trabaho sir. Kalit lang ko na himong #1 sales agent. Nasangko na ako diretso sir sa
nasangko na ako ang among kota, sir. Pwes, kaya nasangko man nimo ang kota. Ako po ning isangko sa imong tika-tika. Sir, nainaya ko, sir. May problema. Gimingaw na ko, ani. Nice! Sir! Kadugay na gini. Sir, kalamis. Sir, kalamis, sir. Nice! Alas 7 ng umaga nakatayo ako sa aming gate. Nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith. Na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabal? Bakit ba sa'yo ako'y laging nagpapapansin? Lahat ay gagawin, mapalapit ka lang sa akin. Pati sa pagsakay sa jeep, ikaw nang pauunahin. Makatabi ka lang sa upuan, ako talaga'y kikiligin. Baby ko si Kulot, inaalis niyang aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong ikat. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asiko kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition kauban
si Bernie Bitok-Bitok. Balik sa atong programa. By the way, base sa pagtuon, ang mga bana 35 years old pataas. Again, akong utrohon. Base sa bagong pagtuon, sa 35 years old pataas, mao daw nga dili na daw mugahi, di na mo barog, di na mo tindog. Ang factor daw ana is psychological factors. Base mo ingon mo nga tiguang raman na perminti man ni mugahi, mao lagi. Pero kasagara na uban nagilom-hilom mga 35 years old pataas nga mga bossing mga amahan. Mo nang di na mugahi tungod kay sa psychological factors. Una, stress. Stress sa trabaho, money related, sa negosyo baka ha. Pwede po marital problems. Anxiety. Kana. Na problema mga lalaki nga mo nang di na mugay kay magunahon na sila kung unsa baka ni. Basi unyag palpak. Basi unyag dili mayo akong performance na ingana. Na sila feeling nga basi unyag dili masatisfy ang akong partner. O ang ikatulo nga rason depression. Morning common cause sa erectile dysfunction, depression. Kay makapikto ang physical ug psychological ani. Mao nang giingon nga magamit na sa atong produkto nga Biramax capsule ug Biramax coffee. Ang atong Biramax ang nakalami ani kaya doon na kining mga sagol sama sa maca, tongkat ali, horny goatweed, black ginger, panax ginseng, red ginseng o ginkgo biloba. Kompleto. Og ang atong gisagol sa atong Biramax di lang pampagahi. Natay gipang sagol nga makatabang sa depresyon, maka-change sa mood. Kay bisa paggahi na pero wala ka sa mood, wa gyapon ay pulos. Mao nang gibutangan nato ang Biramax o klase-klaseng mga sagol nga di lang ingon pampagahi kundi lang gabutang putag sagol para sa brain, para po pang boost sa energy, kompletos ricados. Di mo mabalaka ni may gala kanay mo ingon hadlok mo ta na Bernoy. Di mo madlok ani ka herbal man ni organic ini. Herbal, organic, FDA approved kita. Kaya ang atong mga sagol gikan kini sa herbal. Okay, herbal gini siya. Organic gini ang atong mga sagol ni ini. Munang ako mismo, 40 naman ko, ay perminti ka bit-bit. Mga out of town, bag-ulang ni adto ko, nag-out of town ko sa Bukidnon. Wa gimahay. Perting lamia. Bit-bit og Biramax coffee og Biramax capsule. Available ni siya sa inyong mga suking tindahan og sa radio station na inyong gipaminawan karon. Bahalag always ta mag-away, bisag mag-argue ta kanunay, mubigang Nice. Agkajat lang. O zaman, urot na niyo unit. Pangita pa mo glain balay, palito na sana ako. Kabalo ka. Matag-adlaw na biya ta ka pangitaon. Matingala na akong bana. Di naman sa ko magpatanday niya, di na po ko magpatandog niya, bahala sa diha. Mo bitaw ang giingon sa imo nga nice nga. Unsa kay mas maayo. Kung biyaan na lang nimo na imong bana og diri ka na mo puyo ka nako. Oo. Ako na imubuhay nimo.
Actually, kung imo na pwede na ka di manarbaw, di ka na mamaligyan ng inyong mga unit nga na swimming pool pero walay CR. Apan, murag o sa isulti sa ubang tao, nga kalitan ako gibiyan na kumbana. Nga naman day. Sulti ko tinod. Napabaday kay gugma na imong bana nga tapulan? Ambot lang. Kay sa tinod anay lang kung magpabilin paghapon nga kaming duha, di magyug mi mabuhi. Looy lang gyapon ko. Di sama sa imo na nag-uban ta. Naraman day na. Pag-decide na. Biya ina diretso ang imong bana. Pero hadlok man ko. Hadlok ko kay basin kasapan ko sa kumang ginikanan. Maadlok ko basig ang iyang mga relatives unsay masulti sa ako Hadlok ko kung sa isulti sa ubang tao. Kana ang imong ginahuna. Wa ni mo hunaw na ang imong kaugalingong kalipay. Ambot. Kabalo ko nga naigugma na pug ko nimo. Kabalo ko nga malipayon kung mabuhi ko na nimo. Apan. Murag di pa mangyapon ako ma-imagine. O feeling na ako basig nailain masulti ang ubang tao kanako. Daw sa bari. Abi ko bag nakadesisyon ka na. Nga diri nagyug kanako nice. Dako-dako na pipi ko gasto nimo. Tanan kini ako na ihatag kanimo. Ako ulitaw man ko kay balo man ko. Sa tinod anan nice. Pwede na ako ni i-offer sa ubang mga babae da. Nga willing kaayo mo dawat kini with open arms and open legs. Tapos ikaw, ayaw ko inagbalibarang nimo ni akong offer nimo. Hadlo ba ko iyo sa isulti sa ubang tao kanako? Kung kanaday mong panghuna-huna, ano na lang. Magita na lang kog laing babae nga anda mo dawat nini. Kay ako nakita, mas giuna pa man imo gunahon na unsa isulti sa bantaw kanimo kaysa ibog kalipay. Una-una kaya ka nako palipayon. Kaya nako ihatag sa imo tanan. Pero wing ana man di ang tono nimo nga murag di ka desidido. Nala, sige. Bahala ka diyan, nice. Ako na lang ihatag sa ubang babae. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Brother Bernie! Kaila Brother Bernie, bitok. kumutagay ami Is it a deal or no deal? muragbong Pera o bayong? isang sampito limutanaw. Lisod na masuko murag hali. Unsa man ako ni?
Pero Gitagahan ko niya ko sa kasimana para mag-design. kapag di ka masuko, Muuban ka niya, yalman ko biya na kumbana, termini mo or magpabilin sa kumbana, daw undangon ang among relasyon. ang akong gihigugma. Please, tagay ko advice. Ang tanan bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang ako. Nice! Ragyod akong Alam mo, sa tinod-anay lang, nice, ang nakapait sa mong sitwasyon. paduda kay wa Dali raman tana ni kung ikaw bitaw dili minyo or live-in ra ba ka or something. Huwag madadara na. para malipay ta. Minyo manguga. Ikaw So legally, minyo man ka. So higugma. mubalhin ka, mutabok ka. Medyo dako ginang istoryahon nun. Tanan bisan pas ang Pwede pakakasuhan. kalibutan. Pero kabalo man kita, dagan may naminaw ro nga daghay ngani nga sitwasyon. Kana bitaw mo na bitaw nga bahala na ni. Saon ta mga mo man gini akong kalipay. Bisan pas ang Nganong magpuyo man ko sa usa ka relasyon nga bunog ko, di ko malipayon, gipasagdan ko. ikaw ang Bahalag bawal ni nga pag-ibig pero ang akong ginona ko nang ako mang kalipay. akong gusto. Palangga man ko, okay man ko. Ana lang ba? Ikaw Sa tiyo na lang, ang komplikasyon naman ko diya, kung model mo mga legal-legal na mga istorya, ang langit ang mga legal na mga nilihokan na may ngana. Labi na ka ng mga, diyan naman na mugawas ng mga problema ka ng mga iyong tangduhan. simba ko lang ay mamatay, kisay tag-iya sa kabtangan, kanang may ngana, diya, kana bitong magpuyo lang mo ta, wala mo'y, dili ka mo ang legal wife or legal husband. Murag Diya ang dakong kanang komplikasyon kanang pagnanay mo panaw, pag magbahin-bahin na kisa gitag iya, diya ginanda kong problema. lisod na masuko. Murag halik Kay dako gyud kaayo og kuan nga dito gina mo padulong gihapon sa legal wife o legal husband. ako. May mga usal nga mga napundar ingana. Doon na may mga gipang adjust karon sa balaod. Yalman ko. Basta kay giklaro lang kay naman sa mga ingana ko karon nga gi-assume nimo nga kamoy nag-uban, di ang iyang gipalit, abi nimo imo na sa pagkamatay din niya. Iya man nakapangalan sa bana or sa asawa. Tadaw bi karon kay asawa kay na may legal day nga partner. Di hugno imong kalibutan kay katong inyong mga napundar tanan dito na padulong karon sa katong legal partner. Tadaw bi kung iya pong dawaton iyang right, labi na ko ang legal partner mayon sa siya nga ako ning kuan. Kaduha. Ako ning right. Dapat mo saliga. Maglabing-labing. Ako aning katungod. O kana diha na rin ta mga bulabog. Tinod ba nga istorya? Idusang ang akong Muna usahay kung magpuyo-puyo galing mo nga dili pagid mo bulag, napamoy mga on mga partner, isulat yun na, nagkuha kag balay, kang kinsa ginang balay pangalan. Nagkuha mo motor, sakyanan, kang kinsa gina pangalan na butang, ay gid pag-assume nga automatic inyo na. Doon na may usahay sa balaw di nga na nga murag, siya ay nag-down payment, ikaw nag-monthly, na mga anak ba? Or dako ka na nga lalisonon ay. aton ang tanan bisan pas Kung imog yung sumatotalon, perminti ang katungo dito gina mo panulong sa legal nga partner. akong damgo. Well, in fairness sa imo, nice, di may gusto mo judge sa imo ha. Ang langit ang akong tistig. Kung gusto gyud ka nga dito nga malipayon ka, tanong nga dito ato ka kang Rogelio, istorya mo. Kung di gid siya di nakaganahan, magbulag mo sakto. Kuyong tang Bulag sa mo sakto. Ayo, always remember lagi kung perminti rason ninyo nga na may problema sa inyong mga partner. akong Ang solusyon na nadili kay mga bit o mangita mo line lover. Kung di na mo ganang siyang partner, di magtaro mo, magstorya mo, magbulag mo, bulag ta. bisan sa Pagbulag ninyo, ana, legally separated ba ka or whatever, bulag ta, storya mo, then ayaw din mo musulod sa bagong relasyon. ima. Dili kay mo'y kamulo pa ka diya, tanan. Samot, ang problema, imong gitagaan og lain problema. Dapat Mo nang complicated na dayon. mong kail Wala tayong oras. ko. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!